nagtindog. Luhod! Boss, sorry boss. Boss! Gukura! Ops, relax. Naglagot ko rin tawhana ba? Ginagandaganan ko siyang utang ba? Nya boss, unsa may plano nimo boss? Unya karon boss, unsa may pabuhat nimo sa mua boss kay para maksyonan day nato na. Di man mo kaliho ka kay puro man mo babae. Asa ditong duha ka lalaki? Ah, grabe, nakaminos ka sa mua boss. Man tingali kay salig na mo boss. Paghilom mong duha, pangpiktusan ta mo ron. Kaya yun ni Paploy. Kasama na po ng busing ba? Dili na kadribing Na? Pastilan, ganina ako hulat din na. Katilaw na putang busing ani ron. patay kita ni ron tara. Tara. Boss, Dugayan ninyoy. Ganina ra may pinaabot ba? boss, pasayloan mi boss di na mi musab. Di ko mo dawat og pasaylo nga nagtindog. Luhod! Boss, sorry boss. Sorry boss. Maunay ganahan ako. Maunay abtik nimo boss? Abtik pa man mi ana. Adto mo sa likod. Pero tayo sa boss. Usa di transaksyon na to karon? Asa dito mo adto? Natay singlod ron. Ay sus, singlon raman di ay. Sa naman akong anak si Ethan oy. Sugo na ko paadtos kabaw. Ako dalay mo adtos kabaw oy. Ang taon sa akong PC. Sarge, katoy mong utang kang Itan ba? Bayarin na lang to kay Parway Samok ba? Ay, tambag-tambag, manhinuon ka. Di ko mobile na to, bata na to. Ang gamay ato. Gamay lagi Sarge, pero kinahanglan mo to nimong bayaran. Nanong ikaw naman yung mga pura. Ikaw ng utang. Paon ni karon. Paon. Nasuko man ang tawhana. Asing storya ha. Bunutan ni karon. Walay kaparat ning tawhana. Kung mangutang, perting hangyo-hangyo. Pero paninglon, magtago-tago. Oh, ulo. Sarge, nagsugat sa jud ta. Tan? Boys, gukura. Dagan Sarge. Saan mo ni boss? Saan lagi? Ano na PC boss? Buhata akong gisugo sa inyuha. Nya, ang saulan ni boss? Buhata akong sugo bago mo mangayo. Sige boss, copy. Pasi. Girls, tanawa akong mga tao. Limpyo kay trabaho. Busitan. Okay na. Sadakpan na jud. Saligan yun mo ba? Pwede mo tanaw sa bihag. Na dito boss. Ikaw na bahala to. Girls, sabay ko. Ali di Richard. Musibat ka ha? Uy, musibat yun oh. Dali di Richard. Saan na po trabaho ng bata?